Okay, mayong udto sa inyong tanan mga ma'am sir. So, nako'y nabasahan sa pulong sa tumboy na Dios mga ma'am sir ba. Nga, ingon pa siya nga ah, yung pang pulong sa Dios nga ang ato dang pagkamaayo trapuhan ra diha sa tumboy na Dios. So, ibig sabihin na mga ma'am sir, bisan pa kapila ta mohatag og mga maayo diha sa tumboy na Dios, trapuhan ra gyapon ta diha sa tumboy na Dios. So bisan pag butan kay ka, dili ka sa lawayon, kusog ka kay nang hatag, dito sa linog sa mga tao nga imong gitabangan. So trapuhan ra gyapon ta atubangan sa Ginoo. Nganong ingon man ang Ginoo, nganong trapuhan ra man ang nganong trapuhan ra gyapon atong pagkamaayo diha sa tumboy na Dios. Tungod kay ang Dios nasayod sa tao, sa mga prinsipyo sa tao, tungod kay once ingon sa trapuhan ra atong pagkamaayo, tungod kay ang tao manggod kay garbuso manggod mga ma'am sir, kay may manghinambog naman na siya, makahimo siyag maayo dako na manghinambog na siya. Mao nang ingon ang pulong sa Dios nga trapuhan ra na atubangan si Ginoo. Pero dili sayop ang mutabang dili sayop ang magbinutan, dili sayop ang maghimo og mga maayong butang, dili sayop na. Pero dapat atong masabtan nga kinahanglan nga kung maghimo ta og maghimo ta og mga maayong butang, kinahanglan bisan ang imo ang wala nga kamot dili makahibalo, ano ba, bisan imong mga silingan sa unsa mga tao diya dili mahibalo sa imong kaayo, tungod kay ang Dios nakakita sa imong pagkamaayo. Mao na nga dili gid usbon ako, dili gid sayop ang maghimo og maayo, dili sayop ang muhatag, basta ato lang mahibaw-an nga trapuhan ra gyapon ang atong pagkamaayo sa tumboy ng Dios. Basta ang importante mga ma'am sir, ikaw karon diya maalagad ta sa tumboy na Dios. Pwede magbuhatag mga maayo, basta way makakita, way laing makakita ang dili ang atong buhi ra nga Dios may nakakita. Tungod kay mo na yang gikahimot-an nga motabang ta sa katawo, way makahibalo. Siguro dagang nag vlog nga motabang sila, pero takabalo kung sa ilang conviction, sa ilang kasing-kasing. Basta ang atong importante diya nga ang atong pag-alagad sa Ginoo. Tungod kay ang pag-alagad sa Ginoo dili gini pwede madala sa ato ang asawa, ato ang uyab, ato ang mama, ato ang pamilya. Di gini siya madala kung dili ang imong pag-alagad sa Ginoo. Iya ta nga mo alagad, iya ta nga mo simbal sa tumboy na Dios. Tungod kay ikaw ug ako, iya ang ato ang kaluwasan, unang iya ato ang pagpaningkamot sa ato ang pag-alagad sa tumboy na Dios. Kay kung pwede pa lang ang kaluwasan ako'y modala, bahalag din na sila mo simba, kung mga pamilya ako rin mo simba. Kung pwede pa lang murag daghan yung mga luwas, daghan yun ang maluwas mga ma'am sir, kung pwede pa lang Pero kay ingon ang pulong sa Dios, individual ang ato ang kaluwasan, iya ang ato ang kaluwasan. Muna nga ikaw ug ako, iya tag pagpaningkamot sa tumboy na Dios. Pero dili pud pwede ikahilom lang nato ang pagkamaayo sa Ginoo, dili pud pwede ato rang itago sa to ang kasing-kasing ang pagkamaayo sa Ginoo. Dili pwede pud, kinahanglan pud atong isulti
Kung unsa ang pagkamaayo sa Ginoo sa tagsa nato diri sa kalibutan. Nang ikaw karon diha aksidente nga imo kining nakita kani nga video, dili na purpose nga imo ning nakita tungod kay dili pa ulay ang tanan sa tuang tagsa nga kinabuhi samtang buhi pa taning kalibutan na napatay pag-asa nga mosimba, motuo, moalagad sa itong buhay ng Diyos. God bless. I love you all. Padayon na nagyapunta sa itong pagpaningkamot rin sa kalibutan uban ang atong buhay na Diyos. Talaygon ang atong buhay na Diyos. God bless all.